Aga pagampo sa Santos nga Rosario matag adlaw ang puy-an sa mabatuod kay ang gahom sa Santos nga Rosario wala sa Rosariohan kundi anaa sa pagampo. Kini ang gipainomdom sa Vicario General sa Archdiocese sa Osamis Monsignor Maximino Larangier ato sa Santos nga Bisa sa kasulugan sa kapistahan sa Santos nga Rosario sa Makalibre Alto Lupisayna Misamis Occidental uban sa mga kaparian o sa mismong Padre Cora sa Makalibre nga si Reverend Father Danilo Dinas nga din sumapa mismo ni Monsignor Daron nga espesyal usab ang maong adlaw tungod kay giniklara kini ni Papa Francisco nga adlaw sa pagampo pagpuasa alang sa kalinaw. Gipasabot ni Monsignor Daron nga ang gahom sa Dios diha pinaagi usab sa pagampo sa Santos nga Rosario wala usab sa Rosariohan kundi anaa sa pagampo. Kay may mga matuod nga magpa-blessing lamang sa Rosariohan ginasulob og wala nag-ampo. May uban usab nagpa-blessing sa Rosariohan kay ingo lamang kimutang sa masakinan. Diin ang kadaugan sa Santos nga Rosario wala lamang sa paghawid sa Rosariohan kundi diha mismo sa pag-ampo ang kadaugan diyang gihampo gilitok ka ang misteryo sa Ginoo nga nalampigit sa mga Birhen Maria og dili lamang igo ang pagpa-blessing sa Rosariohan kundi ilitok og mag-ampo sa Santos nga Rosario. Duga pa ni Monsignor Daron nga paglitok ka sa Santos nga Rosario litokon nga kinasingkasing kay kung nahigugma sa Santos nga Rosario dili man kapuyon sa paglitok sa pagsubli-subli kay sa Santos nga Rosario naaman na dinhi ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo nga mahadamo og dili lamang sa panahon sa Oktubre himuon ang Santos nga Rosario sa paglitok dinhi kundi mahimong kabahin sa matag adlaw nga kinabuhi. Kaya ang gamhanan nga pagampo nga nagtawag sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ang Santos Rosario kay dili man gyud mo balibad ang mahal nga Birhen Maria sa mga nagsangpit og nagpatabang kaniya o nagsampit nga tabangan sa pagpaningkamot nga mabuutan og mabalaan. Giatagan usab og pagpasabot ni Monsignor Daron ang mubong kasaysayan sa kasaulugan sa Santos nga Rosario nga nagsugod sa diyang giusa ni Papa Pio ikalima ang iyang mga katawhan niadtong 1571 ang katilingban sa Europa sa paghatag o pagsulbad sa gingong pagkabahin-bahin. Kung ang magkabahin-bahin na huyang apan nagpinaagi sa pagpaningkamot sa maong ni Papa Pio ikalima pinaagi sa paghatag dini o pag-ampo sa Santos Rosario na hiusa ang katawhan o nabugda ang grupong Holy League aron dipinsahan ang pagka-Kristiyano aron manikayan nga magkasulod sa Roma ang grupo sa gingong mga Ottoman Turks o sa wala pa na hitabo ang adlaw sa gubat mismo si Papa Pio ikalima naghagyo sa mga Kristiyano sa tibuok Europa nga magampo sa Santos nga Rosario tungod kay ila nakita nga takilin ang puwersa ni apan pinaagi sa maong nga pagampo ang kusog nga hangin mga balod mihampak sa barko sa Ottoman og nakasungasong nga barko sa Holy League og gituan nga dako nga tabang ang pagampo sa Santos nga Rosario kaya mahal nga Birhen Maria ang bitabang nila nadtong higayuna pinaagi sa maong mga balod og hangin nga mihampak sa mga barko sa Ottoman niadto kining Oktubre 7, 1571 og napildi ang mga Ottoman og pinaagi sa kauyangon gipadayag ang gahom sa Dios pinaagi sa mga Birhen Maria og deklara na niadto gayon na ang unang Domingo nga Our Lady of Victory tungod sa pagdaog sa gubat o sa paglingkod usab ni Papa Pio ikadapulo giilisan kini ang paghandom sa fiesta sa Santos nga Rosario gibalik kini sa original nga Oktubre 7. Aniya tipi kabaybayag mismo ni Monsignor Maximino Larangier, Vicario General sa Archdiocese sa Osamis sa kapistahan sa Our Lady of Holy Rosary diha sa parokya sa Makalibre Alto, Lupisayna, Misamis Occidental. Ang kadaugan wala lamang sa paghawid sa Rosario. Ang kadaugan sa dihang giampo ang balaan nga Rosario. Giampo. Sa ito pa, dilitok kining mga misteryo sa Ginoo nga nagliambigit mahal nga Birhen dinhi. Busa ang gahom wala ra diri. Diliigo nang magpa-blessing og Rosaryohan. Kinalang ato ginang gamiton, ato nang litokon. Unya santantong litok balik-balik sa pagampo. Ang uban wag sumuha ka kada sumuha kayo. Santa Maria yang po may wapag mo man ang Santa Maria maghimaya kamay po bali po no labi na sa mga patay to
Nya kadugayang apo kay murag ang uban kay di na mo mobati mahimong monotonos. Apil ang manalabtan nakatulog ba? Asan ako? Posbon ako gamiton din nato ha ang pagampo diini ug sa pag di ba kung nahigugma ta di magita kapuyon sa pagsubli-subli og litok gihigugma ko ikaw. Dili matakapuyon sa pagsubli-subli himog maayo alang sa atong gihigugma. Mausab ni kung nahigugma ta sa Dios diha sa mahal nga Birhen. Tigyot ta kapuyon sa pagsubli-subli sa pagditok sa pagampo nga gilitok sa arkanghel ni Isabel ug sa daghang mga balaan diha sa kasaysayan ug sugilanon sa atong simbahan. May payag mismo ni Monsieur Maximino Naron Jr., Vicario General sa Archdiocese of Osamis sa kapistahan sa Our Lady of Holy Rosary diha sa parokya sa Macalibre Alto, Lopisaida, Misamis Occidental. Samtang sa kamahin usab ni Reverend Father Danny Rodinas, ang mismo nga Padre Cora sa parokya sa Our Lady of Holy Rosary sa Macalibre Alto, Lopisaida, giapadayag dini ang iyang kalipay sa kasaulugan sa Santos nga Rosario, ang Our Lady of Holy Rosary, o gipasalamatan din ang tanan ng mga matuod nga nisuporta kanunay sa parokya. Bisan sa kagamay sa mga parokya o ganaak ni ibabaw nga bahin sa kabukiran, apan anaag yun ang suporta sa mga katawhan nini, ilabi na sa mga matuod o giban sa simbahan na pinag-usap ng Archbishop Martin Sarmiento Mawa, didiyo sa mga kaparian, nga gitabangan gayon ang parokya aron nga mohimo sa paglambo o pagpadako pa diya mismo alang og tungod sa katawhan. Diin ang katawhan inimong parokya inubanan sa atong Arsobispo, Archbishop Martin Humuad, nga aming abli niining maong parokya aron mamahimo gayod nga parokya, unang parokya nga giablihan ni Archbishop aron kini sination sa katawhan ang gugma sa Dios, ilabi na gayud sa ato ang pagpangama sa atong mahal nga patrona ang Birhen sa Rosario. Ikaunom kini nga pagsaulog tuig, ikaunom nga tuig nga pagsaulog sa piyesta diin ang katawhan sa kanunay nagaampo sa Ginoo, labi na gyud ang kahiusahan, ang kalinaw, ang panagdaitay, ang panaghigugmaay nga makabot diha sa matag usa. Diin kining maong parokya, although Upland Barangay, apan padayon gihapon nga nanginhanglan ilabi na gyud sa pagpalambo sa pagtuo. Usa mapasalamaton kayo ko isip unang kura paroko nining maong parokya diha sa Ginoo sa iyahang paghatag og opportunity pinaagi ni Archbishop aron mamahimo akong unang kura paroko nining mong parokya ug inubanan usab sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rosario. Din mausab ako ang gihimong kalig-on sa pagpadayon o pagmugna o pagbuhat pagyod sa angay nga pagabuhaton nining maong lokal nga simbahan nining maong parokya dinis sa sakop sa Archdiocese sa Osamis. Sa tanan akong panghinaot nga pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa iyahang pangama, labi na sa iyang padayon nga paghigugma isip iyang mga anak nga ang katawhan magpadayon sa panaghiusa taliwala sa politika nga atong nasinati apan ang Dios sa kanunay maghiusa kanato. Yang mismo ni Father Danny Rodinas, ang Padre Coras parokya sa Macalibre Alto, Lopisaida, Misamis Occidental. Alang sa DX-17 Kampana, Radio Siba, Dominio Manuel Rodquillo Jr., Dadag sa Dakbayad.